Ito guys. Inapon sa inyo talaga guys. Namin rin sa kwan guys, simbahan guys. Ay, naglimpyo mi guys. Limpyo mi simbahan guys. Ito yung magsayaw ni guys. Kaya muang kwan doon guys. Ini sa tawag ni grouping. Muang grouping doon guys. Limpyo sa simbahan guys. Tagbulak ba? Pindot naging simbahan guys oh. Ako nakita naman simbahan guys. Kaya nakakuha na guys, ano tawag gani? Nakakuha na siya. Ano tawag gani? Nakatisami na guys. Ang simbahan dito guys. Nakatisami na, tisami. Guys, oh, nara mong simbahan dito guys. Oh, wako kayo guys. Simbahan sa Katoliko ni guys. Oh, wapo na kayo ang pan guys. Oh, mga kisami guys. Oh. Mga kisami. Good kayo guys. Wow na kayo guys. Wow na kayo guys. Nasi kali guys si Baloy. Baloy si Auntie guys. Tara guys. Limpyo. Limpyo sila guys. Prepare na ni para ugma guys. Para tomorrow. Hindutan na sa simbahan na to no. Wow na kayo simbahan to. Wapo na kayo na kan ba kisami. Apo jud kayo sa kisami no. Nakamagi makadalag attract ning kisami ba no. Suga ko do. Suga, hanggang suga. Ako na kayong Simbahan sa Malasila. Kapag sa amo ang balay. Tara mong balay dito guys. So, nasa luyo guys. Kapag sa mong balay ni guys. Ang simbahan dito sa Malasila guys. Ura kayo guys. Si Mother guys oh. Si Mother sa balay. Si Mother oh. Wow. Ang bili suga oh, daghang suga oh. Wow na tayo ba. Pindot na tayo. May pisani na. Okay guys, thank you for watching guys. Bye bye guys. Ingat lang kayo palagi guys. Unting lang kanunay guys. Bye bye you.